Mga kausaban nga ipaila sa simbahan nga musupak sa pulong sa Dios. Jesus, Septyembre 13, 2011. Mensahe 0191, Book of Truth. Ang mensahe. Minahal kong anak, ako si Jesucristo, nga mianhi sa unod. Ang akong labing balaan nga pulong, kinahanglang madungog na sa akong sagradong mga alagad bisan asa. Ang tanan ko nga mga sumusunod, kinahanglan nga ipaambit kini nga mga mensahe sa akong sagrado nga mga alagad sa tanan nga mga Kristiyanong denominasyon. Importante nga madasig sila sa pagpaminaw sa akong pulong, niining importante nga panahon, sa dili pa sila mabungkag ug mabahin sa duha ka kampo. Ang buhat sa limbungan nakasulod na sa akong simbahan sa matag level. Sa dili madugay karon, hinay-hinay apan sigurado, makita nimo nga gipakunhod ang mga santos nga misa. Imong makita ang pagtangtang sa mga espesyal nga pag-ampo ug ang pipila sa mga sakramento sama sa pagkumpisal, nagsugod sa pagkunhod. Gitawag ko ang akong sagradong mga alagad karon sa pagpaminaw kanako ug pag-ampo alang sa pag-ila. Ako mao ang nagtawag kanimo karon, aron ako makaluwas sa imong panon. Ako ang gustong ablihan ng inyong mga kasing-kasing, aron kamo makaplano alang nining katapusang mga panahon, nga magpahibalo sa bag-ong sinugdanan sa kalibutan. Paghangyoon ka nga magpakita og pagkamaunungon sa mini nga propeta sa dili madugay. Tan-awa siya kung unsa siya ug hukmi ang iyang mga buhat, aron makita kung kini mamunga. Kay ang bunga nga ihatag niya ug siyang ulipon nga mga deboto madunot hangtod sa kinauyukan. Ang usa ka pagpaak makaguba sa imong pagkamaunungon kanako. Duha o daghan pa nga pinaakan ang magduso sa ingon nga usa ka babag tali kanimo ug sa akong sagrado nga kasing-kasing nga imong makit-an nga hapit imposible nga makasulod sa gingharian sa akong amahan. Tan-awa pag-ayo karon ang mga pagbag-o nga imong makita nga nagakamang sa sulod sa imong kaugalingon nga ministeryo. Ang pipila niini nga mga kausaban daw dili problema sa sinugdanan. Apan sa pagdagan sa panahon, pipila ka mga pagbag-o ang mapugos kanimo ug mahimo kang tunlon sa mga bakak. Ang mga bakak magagikan kang Satanas ug pagasuluban sa sapot sa karnero. Alang sa mga putli o kasing-kasing, mahibaluan dayon ninyo ug mailan ninyo ang daotang tuso sa lugar, nga gilaraw aron gub-on ang akong simbahan sa yuta, gikan sa sulod sa kaugalingong mga agianan niini. Ang akong kamatuoran magpahinabog kasuko sa tibuok kalibutan, sa dihang ang akong mga pari moingon nga tinuod kini nga panagna bakak. Ang bugtong bakak nga kinahanglan nilang saksihan mao ang usa nga napugos sila sa pag-uyon nga direkta nga pagsupak sa akong sagradong kasulatan nga gihatag sa katawhan sukad pa sa sinugdanan. Ayaw tuguti ang imong kaugalingon sa pagdawat sa bisan unsang laing kamatuoran gawas sa anaa sa balaang Biblia. Daghang mga pagbago ang ipaila nga musupak sa pulong sa akong tunay nga amahan. Kini nga mga pagbago akong sagrado nga mga sulugoon dili gikan sa Dios nga gigikanan o kinahanglan nimo nga isalikway. Kini nga mga kabakakan kung gusto nimo magpabilin nga maunungon kanako. Pagmata, barug sa mga bakak nga imong atubangon, ayaw gayud sila dawata. Ang pulong sa akong tunay nga amahan dili na mausab. Dili gayud kini mapasibo sa katawhan. Daghan kaninyo ang maguol pag-ayo nga inyong makaplagan ang inyong kaugalingon nga naimulag sa inyong mga isikasagradong mga sulgoon. Ayaw kahadlok kay usara ka bahay ng imong mapili. Mao kana ang kiliran nga akong gibarugan. Walay laing kiliran. Ang imong minahal nga manluluwas, Jesucristo.